na karon mga kamasters no, live na to makauban si Ante nga giluwas. Oy, pagilo mo kay nag-interview ko ba? Live ba yan eh? Balik na mga kamasters no. Te, pwede ba nimo isa-isay kung giunsa ka pagluwas sa nagpaila nga superhero kanimo? Samtang padulong ko og kumalingke, ikalit lang ko hold up tong duha ka mga lalaki. Once nga gi-hold up ko, naabot nga superhero? Superhero, you mean superhero nga najoy powers? Naa. Mao na mga kamastards no, superhero gid daw. Salamat kay te sa imong panahon ug sa laing bahin mga kamastards no, atong makauban sa likod no, ning mga sabaan diri ang lain pa nga naluwas ni Spidey Joe mga busing mayong buntag. Unsa man ni? Pwede ba mo ma-interview kadali? Live ta karon diri sa Mastards TV. Interview ta mo sa nahitabo nga guboton niaging adlaw. Ay, ako pre. Ako yung una nagluwas ato, boss. Dali lang boss ha, dali lang boss. O pa kuno man, na-interview na to sa usa ka superhero to. Nay duha ka lalaki, gikid ko na babae to kami. Uy, ako man to pre, wako nimo gitabangan. Unsa wala gitabangan? Ako na kaya man nimo. Og niyon ka nga dili nimo kaya, pampiktosan ako tong duha, buot buga story. Dapat sense of humor, makabalo na ka mo attack na dito. Sense of humor pero kabalo ka na koy Libo kayo mong duha ba? Dali lang ha. Unsa magyud nahitabo ato? Superhero as in nagyoy powers gyud nga superhero? Normal naman tong tao nga na-brief sa nawong. Never kita makato, wala na bundog na kay ko, piyong-piyong na mata to. Pero ang nakakuyaw lang to, normal nga tao nga na-brief sa nawong, pero ang katingalahan na ako ano naisapot sa lubot. Pero duda ko ato katong tawana kaila ra magurto na to. Dili siguro pre ay. Unanaan, nakainom biyata, basig hubog na ka ba? Ikaw na siguro nalipong kaya nasumbagan ka sa nawong. Mga kamastards no, og busing, para matapos na itong interview ato ang pangayon yung mensahe sa superhero na nagpaila sa inyo ha. Kung magadik-adik ayaw diri sa mua, bitaw. Kay dagan na kay dakponon diri sa mong barangay. Madamay pa mi. Og mao ka to mga kamastards no, ang nahitabo nga pagluwas sa usa ka superhero dinhi sa barangay Malinawon, Cagubot City. Hatod kaninyo ni Elon Ray, Mastards TV. Di ko mo tuwa ng superhero pre, kaya sa TV ra mo na makita. Tinood ba na yung power? Usan na lang ako no? Motuod ay ko. Sari ka. Kagi pre, nakay power? Si power? Yati dako nga na uy. Gunite. Tigayaw yung si sikreto. Big power comes from big responsibility. Ano yung gaya? Gunite, feel the moment sa. Ayaw to ka pre, kaya magsuka. Si sikreto na pre. Ako plus na uy. Sabi ka. Kabalo bitong uhaw kayo. Isa mag-refill sa ko diri. Daos yung dawan may suksok tayo na nimo yung core plus mo dira. Asa kung di na ko niibutang pre. Kaki pre, di ka gugup pre. Tara mga latot, tara. Tara na. May dating gawin ako di ba? Bay, hindi paspasan gamay kay nakoy kinahanglan luwason sa unahan oh. Salamat bay ha. Padung nako sa imuha buwatong tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya ang mamatay para sa imuha. Padung nako sa imuha buwatong tanan para maluwas ka. Bisag isod. Hoy, ang pinakong bag! I'm rescuer ka oy. Kabantay ka to? Oh, kabantay ko. Live pa na. Ulay pa ni. Tara, tusundan. Basi mo na ni superhero nga ilang ginaingon. Sa panagkalayo akong luparon. Hindi ka agad kami sa nila. Sama ka niyo. Yati mo manggapon ng duha o. Agoy! Wala gyapon sa nitagam matong niagi. Sige, ito akaw. Bahala ka, natagam na kuha na nila. Nabunog na ko. Ikaw na po dito. Sige, ako na po. Uy. Di ba mo matong niagi no? Ano yung mukha pre? Sinang kata, nga naman po siya. Ay, nagturon balik pre. Malit kong tagturon ta. Pila yung turon call? Tag-trace. Tres? Kalta mi bin, dili na tayo. Dragol dito, madamay tira ako dito. Banti ka doon, madamay ta dira. Padung nako sa imuha buwatong tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya ang mamatay para sa imuha. Padung nako sa imuha buwatong tanan para maluwas ka.
Grabe ka ganina ron na sila dira ah. Wa pa na sila naghuman. Sama na sila oy. Pangatag ba ulita pud nimo? Wa dira. Hoy tama na naslo mo dira. Padung ako sa imo buhaton tanan para maluwas ka. Gaya po ninyo oy. Sumbagay na mo. Bisag isod akong magkaya ang mamatay para sa imo. Ay nakang sawag-uwag naman nila. Oy pasito to. Tara. Paritek scooter. Dati abi. Ulita dito mo oy. Abi kog action na, wag-uwag naman day gapon. Ta, tindahan sa tata. Di pasin ako pre kay magluto ko ani, di ka mangatag ulit ka. Ani. Wala doy. Awa eh. Unsa to? Mga ka-masters no, usa na po ka superhero ang may abot sa atong nahimutangan karon. Pero sayron pa nato kung kinsa ni. Bag ni mo dam. Sunod gani kung mag superhero ka, panindige ha. Dili kay mag uwag-uwag ra ka ba. Padung ako